siya lang ang Ginoo mo. Kung nagkabala ka, naghalit ka mo. Kung ang duha-duha nagkapadayo, salig lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos maluloy siya kanino. Ang kaluyang mo niya, tanang saramo tinuan niya. Doon lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos maluloy siya kanino. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos maluloy siya kanino. Maluloy siya kanino. Maluloy siya
sa buhay niyang hiling. Ang balaan nakasulatan, inudas at katawan, aron mahibalo sa subok sa
Mga higala, kumusta og maayong gabi kanyong tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Dalangpanan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan. Angay ka sa tanang paghimaya o pagdalayg. Niining taknaa sa gihapon kami nagpasalamat kanimo. Nga bisan pa sa daghang mga kakulian sa kahigayunan pero sa gihapon padayon nagpabilin kini nga programa sa kahanginan. Panalangini kini nga programa o panalangini usab kini nga estasyon o panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw. Dad-a sa kahayag sa kamatuoran, kabiga ang ilang mga kasing-kasing nga makakat-on sa paghigugmas, pagsunod, pagpangalagad diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pag-ampo. Kini among tuuhan ug lauman nga madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan, sa dili pata mo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. By the way, atensyon diha sa SDA Cortejan Church, no? Okay, agitugots Ginoo naa taron dinha. I'm very sorry nga kagabi wa ta diha kay didto magudta sa koan kanana ang Lapu-Lapu City. Ang kanini ang kanana ang dunay patay po didto unya mautong kagabi wa ko dinha kay tungod manggod nga mga 2 hours after sa nakakumit ko mo po'y pagkuan kanana ang hangyo sa taga Korten kibali na awahi ba unya kanana ang karon lang itugot Ginoo gikan dire naata dinha. Well, alang sa mga text sa gihapon kanana ang kanana ang dili gyud may makasure o kanusa gihapon ang DYCM mo tingog pagbalik, no? Tungod manggod sa mga sirkumstansya kanana ang munay hinungdan nga ingon ni ana, no? Unya sagdi lang basta kay patingugon ra og balik ang DYCM, no? Okay, salamat. Si Brotherly B sa dili pa iban sad og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brotherly B nga malili usa ni budiha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung asang lugar o dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Mayong gabi sa atong tanan nga mga viewers, atong mga listener, mga followers sa atong program. Mayong gabi sa tanan itong mga kahigalan kaigsunan dinhi sa Visayas, Mindanao ug sa Luzon nga nanood karong gabi na sa atong programa. Ni ato sang mga kahigalan kaigsunan nga nagtan-aw sab sa naglanlaing nasod sa kalibutan karon. Kung asa mo nahimutang nining panahona, kamong tanan amo nga gina-welcome karon sa pagpakiguban nining tulumanon sa Jesus is our Hope. Pwede na mo higalang makapadala og mga mensahe dinhi sa atong programa, dinhi sa atong comment section, no, sa Facebook
sa DYCM Bugo Adventist. Pwede sad sa amo nga mga number ni Brother John, kana kung aduna mo yung mga importante nga mga mensahe, mga pangutana. So ato nang gina-welcome higala, pwede sa diri sa ato nga messenger, kang Libre Clavis nga messenger, aron atong mabasa ang inyong mga mensahe nga ipadangat dinhi. Unya atangin ninyo karong taud-taud ang time sa pagtubag sa pangutana. Kini mga pangutana gikan ninyo sab. Unya gusto mo participate karon, ikalipay na mo na higala nga doon na say mga huna-huna gikan ninyo nga makashare mo sa mga tubag nga gikinahanglan sa atong mga higala nga nagpadala og mga pangutana dinhi sa atong programa. So atong makahigalaan nga doon ay mga gikalibgan sa mga pagtulon-an diha sa Biblia. So mahimo nga inyong isend dinhi kay amo nang tagaan og panahon o higayon sa pagtubag ang mga pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. Okay, palihog lang sab no ato gyapon ipainumdom, di nato kalimtan mga higala sa pag-share ang ato nga programa ngadto sa atong mga friend ug mga minahal sa kinabuhi. Okay, mo ato na ta sa pagtan-aw o pagbasa dinhi sa ato nga monitor sa ato makahigalaan nga kanunay nanood sa ato nga programa. Okay, ato nakita dinhi si Brother Mike Rivera. Maayong pagpaminaw sa tanan. God bless. So maayong gabi nimo Brother Mike. Naingon siya nga watching. Thank you kaayo. O niya po datong sister, si Sister Phoebe Pasiol. Maayong gabi mga brad. Watching from Lasyon, Cebu. God bless us all. So, good evening mo, Fabe, o sa imong mga kabataan. Aniya sad si Brother Ronelo Etang. Happy midweek sa mga kaigsuunan. Makanunayong naminaw o nag-view ni ini nga programa sa Jesus is Our Hope. O happy midweek usab kaninyo, Brother John o Kuya Livy. God bless o maayong gabi sa tanan. So, good evening, Brother Ronilo, o sa imong pamilya diri sa Bugo City, Cebu. Kiniasad si Brother Jex sa Sumalinog. Good evening, Brad. Happy midweek. Okay, good evening, Brother Jex. Kad po ni siya gikan sa Dumaguete City. Niyasad si Brother Rupino Moreno. Salamat po sa paglab o pagpray, Brother Rupino. O niya po Lorena Amoro. Sister Lorena, mayong gabi ini mo no. Salamat sa pagpray sa ato nga programa. Ato pong nakita din si Brother Edelberto Rina Sumalinog. Happy midweek, mga kaigsunan, o maayong gabi and God bless us all. May isang gabi sa Riverside FM Cebu, ang 93.2 megawatts diha sa South Cebu nga nagtingog karon. Okay, ato ning lantawon makadiot higala ang ato nga messenger niya, ato ning basahon ang atong mga kaigalaan nga nag-send uban nag-like nini, nag-pray o niya nag-love sa atong program. Ang uban nagid sila yung mga messages nga gipadangat. Okay niya si Brother Abner Duvalio. Okay, good evening Brother Abner. Okay niya sad si Willie Sintihas. Okay, salamat kay Brother Willie Sintihas. Okay. Niya asad atong tanaw ni si Brother Ronilo Itang. Salamat po sa paglab. O niya si Jimar Colis Gabaton. Okay, niya asad si Sister Ninfa Villacasten sa Cadiz City. Niya po si Sailor Ilustrisimo. Niya asad si Brother Rupino Moreno.
Thanks sa pag-send, Bro Liv. God bless. So God bless also Brother Rupino. Anya niya sad si Sister Sarah. Katampatan, nakikuban po na to. Anya niya po si GJ or Gige, no? Gimare Kalapuan. So, muna ito nakita din sa ato nga messenger. So, ato ning tanawon sa unahan ni Gala, ato ning tagdon ang pikas nga monitor alang sa mga higala nato nga naglab o niya naglike ang uban. Okay, dito sa mga naglab niya si Phoebe Pasiol, niya po si Erixa Sinoy, Jojo Cordova, niya po si Brother Ray Lubidica, Juan Del Sarol, Edelberto Rina Sumalinog, Lilian Santing, Liz Livan Elosorio, Lorena Amoro, Maki Coro, Dionisia Yonteng Lasida, niapod si Nuna Hani Monterde Punay, Minsi Gabisay, Sinadhan Hidokos, niasad si Mark Elostrissimo Hilig, niapod si Roselyn Mainit, Gregorio John Toling Pikit Jr., Ronilo Itang, og Mike Rivera. So, mao ni atong nakita nga naglab o niya dirita sa mga nag-like sa ato nga program. Niyasad ato nakita si Dong Bob Ritoya. So, may gabi ni mo dong uban siyang family. O niya po si Glover Sayod. So, good evening sa mga Sayod, no, family. Diha sa mga Maglasang, mga Sinoy family. Good evening sad sa mga Lipalam o mga Serapino family. Mga Kalapuan, diha sa Mabuli. Mga silinganan diha nato, nga naminaw. Ngadto sa mga Nugas, niya Clavis family, mga Elosorio, tanan diha nga naminaw karon. Ato nga gina-welcome sa ato nga programa. O niya ni apod si Brother Jonathan Villacastin sa Bantayan. Niasad si Brother Jake Sumalinog, si Lord Wayne Ando, o niya po Tris Jamin Jaime, Abner Dualio o Brother Rufino Moreno. So muni ato mga nakita higala nga mga nag-like sa ato nga programa. So makahimog po mo sa pag-send mga kahigalan o mga mensahe, karong taod-taod atong basahon ang inyong mga messages. Kung namoy mga pangutana, panahon na nga mo send mo pangutana, o niya atangin ninyo ang pangutana ang atong basahon, makahimo na mo higalas makahimo mo sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga pagbasahon karong gabi na. Okay, atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga may atong tukion karong gabi na. Brother John. Okay, dagang kayong salamat Brother Lebe adto ta aning pangutana ni Oscar Alulod, no? Brother Oscar Alulod, asa man ni imong kagikan na may mga alulod sa Santa Fe. Niya Brother Oscar Alulod, salamat sa imong pangutana dire. Ang imong pangutana, maayong gabi sir. Mangutana na lang gyud ko. Diin mang bahina ang pagtudlo sa Biblia nga si Kristo dili Dios. Okay, daghang salamat Brother Oscar Alulod. Maayong gabi sir, mangutana na lang gyud ko. Diin mang bahina nga sa Biblia lagi nga gitudlo nga si Kristo dili Dios. Salamat si Oscar Alulod ni. Well, salamat Brother Oscar Alulod. Kumusta mong tanan din na? Ma Santa Fe magkakinatarka na sa mga alulod.
O maayong kuan diha, maayong gabi sa tanan diha sa isla, no? Nya maayong gabi sad Pastor kanana ang Alcansari diha as kinatarkan og tanan natong makaigsunan si Brother Ariel Arsolon uban siyang Mrs. Brother Ariel. Salamat jud kayo sa inyong pabawon sa amo. Nalipay sa gyud pod ang uban ako mga pag-umangkon pagkanindot atong mga dagko kay ninyo nga bayabas ug uban pang prutas nga gipadala. Salamat kayo Brother Ariel Arsolon, no, uban sa imong misis. Maayong gabi ninyo diha. Well, mahitungod ni Brother Oscar, no, Alulod sa imong pangutan nagdiing bahina o dapita sa Biblia gipahayag nga si Kristo dili Dios. Walay bahin dinhi sa Biblia nga nagpahayag nga si Kristo dili Dios. Ang mga pamahayag dinis Biblia nga si Kristo Dios, diin man lang na ning lutaw na nga si Kristo dili Dios sa mga taong walay pagtuo sa mga butang nga naisulat dinhis balaang kasulatan. Hinuon sa unang panahon pa giila na nga si Kristo dili Dios, mo na nga kaniadto og karon naa gihapon pero dili na maoy gipaila sa Biblia, Brother Oscar. Ang nakaparat manggod ni ini karong pundok nga dili nila ilhon dawaton og tuhuan nga si Kristo Dios pag naay mapakita sa Biblia nga nasulat si Kristo Dios, ang ila ana ang ialkontra nga rason o katarungan apan walay kamatuoran, mali nga salin. Unsa maning salin? Hubad. Sayop na nga hubad. Maugyod na ang kasagaran nila nga irason, sayop na nga hubad, idagandagan daygas nagkalain-laing salin, pero bisan pag-unsa nga mga salin ilang tugpahan, wala sila'y makita nga nagsulti nga dili Diyos si Kristo. Unya tungod lagi kay ang mga miyembro pod, dali raman sa gyud pod nga matabun-tabunan kay unang-una, wala po'y kaalaman sa Biblia kay asa man lagi ta magkatuo nga naay kaalaman sa Biblia nga dili mampod tugutan nga magtinil og Biblia. Pero ang Biblia dayag-hayag nga nagpahayag nga si Kristo Dios, pero sa ila dili Dios. Tanaw ha. Unya ang gihisgutan god sa Isaiah 55 nag-ingon ang inyong mga huna-huna dili mao ang akong huna-huna, ni ang inyong mga dalan mao ang akong mga dalan. Sa English na siya kung tan-aw nimo nagsulti, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. So dili gyud mahitabo nga ang huna-huna sa tao ug ang huna-huna sa Dios magkatakdo, nganuman managlahi man. Lahi ang huna-huna sa tao o lahi ang huna-huna sa Diyos. Ang pinakanindot mao nga ang tao magpasakop sa mga huna-huna sa Diyos, dili magpasakop sa huna-huna sa tao. So kung duna may mga taong nangakabig nga si Kristo dili Diyos, kay ang ilang gipasakupan ang huna-huna sa tao, dili ang huna-huna sa Diyos. Ato na nga hatagan kuno og paborable kuno dinhi ang gisulti kuno aber kung unsay mga pamahayag. Una, sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 gisulti, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, kalom na. Alang sa pagpamadlong, kalom gihapon na. Alang sa pagpanulid, kalom gihapon na. Sunod og alang sa pagmotuto sa pagkamatarong giperiod na ginadinha. Palamdunga kuno nga ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ug kay gituga man sa Dios ang balaang kasulatan alang sa pagpanudlo, mao unsa may gitudlo dinhis balaang kasulatan. May tungod kang Kristo, Dios ba o dili Dios? Ang nakaparat manggod ingon niini ang paglipat-lipat.
pag naay mabasa, ang mabasa dili sabton hatagan sa kaugalingong panghuna-huna. Conclusion ka ng World Bank, therefore, og sa kuwan pa sa ato pa, nawa, nga sa halimbawa, sa Juan 8:40 nagsulti si Kristo nga ako ang taong nagsulti kanyo sa kamaturan nga akong nadungog gikan sa amahan. Kita nyo na, mismo si Kristo nagpamatuod nga siya tao. Wala dihay problema, pero ang ilang konklusyon ana nga dili Dios kay naa mabasa man nga tao. Tanaw ha? Ang ilang na konklusyon dili Dios. Muna nga bisag asa pa, bisag unsa pang bersikulo ha, ang ilang gamiton, kutob ra gid na sila sa paghimao-mao sa ilang huna-huna og pagsabot. Halimbawa, sa Juan 17:1 ug 3, karon amahan, makaila unta sila kanimo nga ikaw ang bugtong matuod nga Dios. Oo, ang amahan bugtong matuod nga Dios. Naa ba day bugtong, naa pa ang gisgutan diya ang amahan kay nagtudlo og nagtuo ba daita nga duha ang amahan nga matuod nga Dios. Usara man gyud kay usara bugtong. Pero wa ginaisulti nga dili Dios si Kristo. Kanibang kaugalingon lang nga konklusyon, kaugalingon nga pagpanabot. So ang ilang pagsabot munay napaadto sa hunahuna sa tao, pero ang gipasabot sa nasulat dili lahi na. Munay wa mabantay gyud sa pipila. Karon niya, kung atong basahon dinhi sumala sa gihisgutan sa Pinadayag Kapitulo 14 versikulo 6 ug 7, ingon ini ang gipamahayag akong basahon na sa 6 ug 7 nagingon. Og nakita ko ang usa ka anghel. Tandaan nato na kay mutuo ba ni slag anghel. Oy. Ang ilang pangulo anghel mo na. Pero ang nakaproblema si Kristo tao. Si Kristo tao, unya ang tao nga pangulon la anghel, asa may taas og antas? Ang anghel o ang tao? Karon niya, og nakita ko ang usa ka anghel nga naglupad sa kahanginan, dala niya ang walay pagkabalhin nga maayong balita. Gisangyaw niya kini sa mga tao sa kalibutan, sa tanan nga nasod, tribo, pinulungan o kaliwatan. Tanawa, tanang kaliwatan. Nagdalag maayong balita nga di gid mausab ang usa ka anghel. Sa city nag-ingon, miingon siya sa makusog nga tingog, kahadlukin ninyo ang Dios og dayga siya tungod kay ganini miabot na ang panahon nga hukman niya ang tanan nga mga tao. Simbahan ninyo ang Dios. Tanawa, simbahan ninyo ang Dios nga nagahimo sa langit, sa yuta, og dagat og mga tuburan. Tanawa, kinsa ang simbahon? Ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat og mga tuburan sa katubigan. Balikon ko. Kinsa ang simbahon? Sigon sa maayong balita nga gidala sa manulunda, giwalis tibok nga kalibutan. Ang simbahon, ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat og sa tuburan sa mga katubigan. Kay ang Dios man nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, maumay pagasimbahon. Dinhi sa Biblia kay gituga man sa Dios ang kasulatan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gitudlo ba sa Biblia o sa balaang kasulatan nga si Kristo mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta? Kay ang gidala nga walay katapusang maayong balita sa anghel nga gimantala sa tibuok kalibutan ingon, simbahan ninyo ang Dios nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta ug sa mga tuburan sa katubigan. Kay ang pagasimbahon ang Dios man nga nagabuhat sa langit, sa yuta ug sa dagat ug sa mga katubigan. Ang pangutana ay ni karon, kining Kristo nga wa gyud ilha og dawatan nila nga Dios, mao ba ni ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan?
Kung atong basahon dinhi, tanawa dinhi sa the Word of God, nagsulti dinhi o niya 1:8 og 10. Bantay mo ha, kay daladalahon day mo mali na nga salin. Doon na bitaw ko'y katchat-chat nga kining tawhanaa, filingon kay ni siya kay kuno sa tanang division pa, sa boxing pa, naa siya sa tanang division, ang but niya pasabot nga, mahisa ay gihalin tulad niya ang iyang kaugalingon kamaing laki ni Manny Pacquiao kay naa mas tanang division. Pilingon kayo. Kay lagi og naay mabasa nga si Kristo Dios iyang konklusyon niya mali nga salin. Niabot sa punto nga akong gipangita, kung na ay inunta kanang salin sa Biblia nga nagpahayag nga si Kristo Dios ang imong huna-huna, mali nga salin. Kay mali man nga salin atong tugutan apan dili na tuuyunan nga kanang imong mga pangatarungan walay kamatuoran. Unsa man ang insakto nga salin og unsa nga salin diin nga salin, ang insakto nga nag-ingon nga dili Dios si Kristo. Wa gyud na gihapon na niya matubag ng bahina. Dinhi sa atong programa sa kahanginan, how a long time nga atong gipangayo nga kung duna sa inyo dihay nakakita, nakabasa sa Biblia, bisan usa lang kasitas, teksto o bersikulos Biblia nga nagpahayag nga si Kristo dili Dios, it-takes dire kay atong basahon sa kahanginan. Wa gyud usa ni ana nga nakapadala bisag usa lang ka teksto. So, og sa kuan pa, therefore nga kanang doktrina nga si Kristo dili Dios, dili na mapamatud-an sa Biblia. Kay kun kapamatud-an pa na sa Biblia, aw dugay ra na gipadala kung asang dapita ang usa ka teksto o insakto nga salin sa Biblia nga nagpahayag nga dili Dios si Kristo. So nagpabilin ang kamatuoran nga si Kristo Dios pero dili nila na dawaton sa rason nga mali nga salin, pero imong pangitaan og salin nga insakto nga dili Dios si Kristo, wala man sab sila'y ikapakita. Kini nagpasabot og nagpaila nga wa na, defeated na, dakdak na, nga dili na mapamatud-an sa Biblia kanang pagtuha og doktrina nga si Kristo dili Dios. But until now, magpalaki-laki ra gihapon, bisag wa na nadubok na. Karon ang atong gibasa sa Pinadayag kapitulo 14:6 ug 7 nga ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yutag, sa dagat ug sa tuburan sa tubigan maoy simbahon. Sa ato pa magsimba gyud diya sa Dios. Karon ang pangutana, kining Kristo ba nga wala ilha nila nga Dios, mao ba ni ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug tinubdan sa katubigan? Ako di magyud kumutuo nga kining mga tawhanaa dili makasabot, pero ambot og ngano nga ang ilang ministro maoy nigahom ang pulong sa ilang huna-huna, dali kayong maguyod. Ano lagi wa man lagi pundasyon, kay wa man tuguting makatinil og Biblia. Ang ilang ministro tudo tangge nga dili Diyos Kristo, pero way mabasa. Kung naamay mga tekstong basahon, hatagan sa kaugalingon na lang konklusyon. Oo, dili Diyos. Juan 8:40, unya sumala sa kadang Timoteo, basahon na, Juan 17, oban pa diha. Pero bisag kapila nimo balinto nga pagbasa kana nga mga setas o bersikulo, walay nagpamatuod ni ana o nasulat nga si Kristo dili Dios. Well, balik na sa atong gibasa ang maayong balita nga gidalas manulunda nga imantala sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, mao nagingon nga ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat maoy pagasimbahon. Karon kinsa man ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat nga maoy simbahon. Niya mangingon dinhi sumala sa Hebreanon 1:8 og 10 dinhi sa the Word of God ingon. Apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya. Kini nga kuan ngadto sa iyang anak referido ni kang Kristo. Kining giingon nag-ingon siya referido ni sa amahan. Nag-ingon apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya.
Tinmani gyud ninyo mga kaigsunan para dili gyud mo madala anang malipat-lipat nga kana nga salin mauna mauto istoryahe. Nagingon din niyo apan ngadto sa iyang anak. So referido kang Kristo. Nag-ingon siya kining word nga siya referido sa amahan. Nagingon din ni ang imong gingharian o Dios wala gayoy katapusan og matarong ang imong pagdumala niini. Tanawa, ang imong gingharian o Dios, kinsay nagsulti? Ang amahan. Unya, Brother Oscar, ang amahan, mauni gituuhan o giila nila nga si Kristo, mauni gituuhan o giila nila nga Dios ang amahan, pero ang anak, wa nila ilha nga Dios. Unya, karon kay ang amahan naman gyud ang nagpamatuod. Apan ngadto sa iyang anak, siya nag-ingon siya ang imong trono, ang imong gingharian o Dios. Karon ang amahan nga giila o gituhuan ninyo, Brother Oscar, gituhuan nila nga dili Dios si Kristo, mao nagyod. Ang amahan nga ilang gikuan ba ang amahan nga ilang giila nga Dios, unya nagpamatuod ang amahan nga si Kristo Dios. Dili po nila tuhuan ang giila nila nga Dios. Di nila tuhuan ang amahan. Apan mahitungod siyang anak, siya nag-ingon ang imong gingharian o Dios. Nagpamatuod ang amahan. Diin mo'y giila nila nga Dios, nga ang anak Dios. Palutawon raman po na nila. O duha na ang Dios. Uy, usara, uy. Nga naman, sa Juan 10:30, nag-ingon si Kristo, ako nga man usara. Usara ang Dios. Dili duha, dili tulo. Maay namang hibaw mo daan. Karon ang amahan nagpatunay sa iyang anak nga Dios. Karon ipadayon natos Jis atong basahon be. Og midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak. Kinsay gisultihan ni iyang anak? Kinsa ni si Kristo. Kinsa may gipasabot dugang siya pag-ingon sa iyang anak? Ang amahan. Mingon siya kang Kristo, ang anak. Ingon, ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Tan-awa ha og unsa ning hitabua gayod. Nga matud pa dinhi ikaw Ginoo man isulti sa man nga dos anak. Ang nagbuhat naman ni nagmugna sa kalibutan ug ang langit buhat usab sa imong mga kamot. Tanawa, di milutaw na ang pamatuod sa Biblia nga si Kristo Dios. So ang imo pangutana, Brother Oscar, diin bahina o dapita sa kasulatan nga kananaang pahayag o nagpamatuod nga si Kristo dili Dios, walay bahin diya sa kasulatan nagpahayag nga si Kristo dili Dios, kay ang gipamahayag sa Biblia si Kristo Dios. Mao nga ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, so dinhi sa kasulatan gitudlo sa Dios nga ang anak o si Kristo Dios. Pero nagpabili ni ilang mga puwa-puwa dinahom-dahom nga mga pangatarungan. So malinaw na nga ang Dios nga nagbuhat sa langit sa yuta maugyoy pagasimbahon. Tandaan nato na. Karon in terms sa langit ug yuta, Henesis 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Kinsay nagbuhat sa langit ug ang yuta? Ang Dios. Unya ang gisulti gipamatud-an sa amahan nga ang anak mo'y nagbuhat sa kalibutan sa langit, sa yuta. Karon tin-aw ug lig-on ang ebidensya nga nagpahayag, nagpamatud ang amahan nga ang anak Dios nga mao si Kristo. Ang kasulatan gitugam ni sa Dios, nagpamatuod nga si Kristo Dios, pero nila dili Dios. Pero ngano nga naay mga tao nga nalimbungan ni anang pagtuo nga si Kristo dili Dios, tungod kay kining mga tawhanaa na nagtuo sila pero base sa ilang nadungog og nabati ngadto sa ilahang mga pangulo dili base sa nasulat o gitudlo sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Kung atong basahon ang Contemporary English Bible, nagsultiyo sa Hebreo chapter 1 verse 8, but God says about His Son. Remember sa Contemporary English Bible ningon, but God says about His Son. You are God. Malinaw. Pero unsay inyong ilang palus ani Brother Oscar?
sayop na nga salin. Atong tugutan, apan dili na tuuyunan, tungod pagkawalay kamatuoran, pulos lang pangatarungan. Asa nga salin sa Biblia ang insakto nga nagpahayag nga si Kristo dili Dios. Why makapakita niya na? In short, napatunayan na, naulawan na, nabunggo na ang doktrina o pagtuo nga si Kristo dili Dios. Pero palaki-laki ra na gyapon. Karon unsa may basihan manggod nga ang tao makasalig siya nga matuod na ang iyang gibarugan o iyang gituhuan? Kung atong basahon sa buhat 17, kanini ang sumala sa buhat 17:11. Ingon niini nga kun ang tao balang unta sa mas unang panahon nga may nangakabig diha sa nangakabig diha sa pagpangalagad sa Ginoo, pinaagis pagpangwalis mga apostoles. Atong basaho nag-ingon dinhi. Matud pa dinhi og kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo didto sa Tesalonica, kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagka sinabuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Tanawa, kadtong mga nangakabig, nagtuon sila sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Karon malinaw ang gisulti dinhi. Kung gitun-an lang unta ang kasulatan, aban natural. Nga mulutaw ang kamatuoran, pero ang ila karong gibarugan mga pangatarungan apan dili kamatuoran. Kung atong tan-awon, gihisgutan dinhi sa kinini ang dinhi sa Roma kapitulo ang simbahon ang Dios nagabuhat sa langit ug sa yuta, malinaw nga si Kristo mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta sumalas pamatuod sa Amahan. Unya karon kay ang ikaduhang Korinto 1:2 nagsulti nga matud pa dinhi nga dinhi sa sa ikaduhang Korinto matud pa dinhi nga ang tanang tao sa bisan diin nag-ingon dinhi hinaot nga madawat ninyo ang grasya sa kalinaw gikan sa Dios nga atong Amahan og kang Hesu Kristo, ug matud pa dalaygon gayod ang Dios og Amahan ni Hesu Kristo nga siya pagasimbahon sa bisan diin. Unsaon si Kristo? Simbahon. Nya gisulti nga ang Dios nagbuhat sa langit sa yuta, simbahon. Wa may laing nagbuhat sa langit yuta ang Dios man. Nya si Kristo napatunayan nga siya nagbuhat sa langit ug sa yuta. Nan kung ato gyud nga basahon gani dinhi sa gihisgutan sumala sa Roma kapitulo 14:2 ug 11, malinaw ang gisulti dinhi nya nag-ingon dinhi sa Roma 14:2 ug 11. Ako kanana ang 14:9 ug 11 nag-ingon, mao kini ang hinungdan nga si Kristo nagpakamatay og nabanhaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga Ginoo sa mga buhi og sa mga patay. Ingon sa 11, matud pa ako akay nagaingon ang kasulatan, ako ang Ginoo nga buhi Ginoo nga buhi nga moabot ang adlaw nga ang tanang tawo maabot ang adlaw nga ang tanang tawo muluhod sa akong atubangan og moila nga ako Dios. So karong panahon na nabahin ang tao may tungod kang Kristo, may mituo miila nga si Kristo Dios kana ang pagtuog insakto basis mga kamatuoran sa Biblia. Napoy mga tao nga si Kristo dili mo tuo nga Dios o kana siya walay mga pamatuod sa Biblia. Pero ang atong gibasa mo abot ra ang adlaw nga ang tanang mga tao muduko, muluhod, muyuko og magaingon nga siya Dios. Brother Oscar Alulod, malinaw ang mga pulong sa kamaturan nga imong nabatian
tugote nga dili nimo isalikway. Ang imong pagtuo ibase sa mga nasulat sa kasulatan, dili nimo ibase sa mga pangatarungan nga walay kamatuoran. Si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw pagpasabot ni ining bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So yun sa ganito paghanay ang pangutana ba John? Ang iyang pangutana, Brother Libby, matod pa niya mangutana lang kuno siya, diin bahina sa kasulatan nga gipamatud-an nga dili Dios si Kristo. Si Oscar Alulod ni. Diin bahina sa kasulatan gipamatud-an nga dili Dios si Kristo. Mao niingon ko walay bahin sa kasulatan nga nagpamatud nga si Kristo dili Dios. Okay, daghang salamat niya ang ato nga mga kahigilaan nga ato nakita sa messenger niya si Ma'am Emeline Sigarino. Niya pod si Sister Elpidia Coro. Ato po nakita si Ma'am Liesel Pilayo Baldusa. Di na gid siguro kayo ni si BC si Ma'am Liesel no kay murag tuloy-tuloy naman gyud ang iyang participate sa ato nga program. Labunay sa nanglabay nga mga panahon ako nang gisabot nga busy gyud kayo kay lagi napod siya posisyon sa ospital nga iyang gitrabahoan, posisyon og profesyon man ning iya, pero nakabantay ko karon tuloy-tuloy na ang iyang kuan kanang participation sa atong program. Thank you so much, ma'am. Ang Dios magapanalangin nimo diha sa Singapore. Okay na po si Lovely Elosorio, Willie Sendihas. Okay, thank you sa Brother Willie. O niya said si Ma'am El Silong sa Australia. Okay, ato ning lantaon ang pikas. So walang pagbabago nga ugali niya. Salamat sa iyang gihatag sa akong cinnamon og soya milk. Ay pangumusta ko dong ni Brother Gideon Udalo niya. Kumusta po nimo diha? Unya asa suroy po dire ay permig suroy Mindanao dong. Okay, ni Asad si Buisis Alex Liaban. Salamat po sa paglab ug pagpray. Ganyan niya po si Sister Alma Mahait. Happy midweek to everyone. Madam, salamat sa inyong pag-view, madam. Utro po ni busy kayo, Brother Libby. Kinini nga amot uwa na ba ni sila crusade ron kay kugihan makaini gawas nga kugihan mo support sa crusade. Mo participate gyud po sa crusade. Thank you so much, madam. Kumusta niyo dihan ni Brother Inting? Salamat sa Ginoo nga sa gihapon pabilin ang inyong kainit diha sa ministry. Okay, yung mensahe, happy Sabbath to everyone. A happy midweek to everyone. God bless you always. Thank you kayo, madam. Okay, arita sa pikas nga monitor ato ning tan-awon mga higala ang mga nahidugang naglantaw or nakig-uban sa ato nga programa karon nga gabi no. Ato ning tan-awon makadiyot. Okay. Okay, arita sa pikas mahigala. Okay. Ato ta sa paghatag di ay og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat di sa atong programa. Diin man kunoy mabasa nga nagpamatuod nga dili Dios si Kristo. Sa kadaghan nato nga programa di higala, kadaghan sa na motumaw nga pangutana may tungod sa pagka-Dios ni Kristo. Gani kanunay na mo nang giingon nga wala gyud tay mabasa dihas Biblia nga word for word nga nagsulti nga si Kristo dili Dios. O niya among gi-on air na permi nga og nay mabasa so ipadana diri kay atong basahon ang pulong des Biblia nga nagsulti nga si Kristo dili Dios. Wa man gyud tay na-receive mahigala. Wa gyud nagpadala nga naman kay wa may mabasa nga naay bersikulo or sitas Biblia nga nagsulti nga si Kristo dili Dios. Pangayuan nimo na og bersikulo ana ang ihatag nila nga si Kristo nagpakatao, na tao si Kristo. Wa mo gitay question sa pagkatao ni Kristo. Kay gatuo ta ana kay mabasa man na sa Biblia. Ang ato lang
gi-question na kana bang dili Dios si Kristo. Nagtuo man ta nga nagpakatao si Kristo. O atong tanaw no. Ang ilang konklusyon basta tao dili na Dios. O niya karon atong tugutan higala nga ang pinakamaayo nga mohatag og konklusyon ang Biblia. Ug unsay i-conclude paghisgot sa pagkatao ni Kristo o niya unsay gisulti sa Biblia, Dios ba siya o dili siya Dios? Dinhi sa Roma 9:1 matod pa ni San Pablo, magasulti akog tinuod diha kang Kristo, dili ako magbakak. Amo ni gisulti ni San Pablo sa bersikulo 1. Magsulti akog tinuod. So tinuod ha, ang gisulti ni Pablo, diha kang Kristo, dili ako magbakak, ang akong tanlag magasaksi kanako diha sa Espiritu Santo. So magsulti siya tinuod diha kang Kristo, siya di gyud ko mamakak. Usa na yung gisulti maiton kang Kristo, nga ingon siya nga dili ko mamakak. Tinuod yun akong gisulti. Tanaw na to ang 5. Na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan, sumala sa pagkatao, o tanawa nagisgot og pagkatao, sumala sa pagkatao, na tao si Kristo. So nahimong tao si Kristo. Na tao si Kristo, nga mao ang Dios, nga anaa sa ibabaw sa tanan, dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. Tinaw kayo ito nabasa. Na tao si Kristo, nga mao ang Dios. Muna'y nindot nga patagog konklusyon ang Biblia. Wa mag-ingon nga na tao si Kristo, nga dili Dios. Ang gisulti, na tao si Kristo, nga mao ang Dios. Muna nga, wag yung problema higala. Basta ang Biblia mo'y imong pahatagon o konklusyon. Nagsulting Biblia nga si Kristo nagpakatao. Pero unsa man siya, ingon siya mao ang Dios. Klaro kayo, dito maglibog ana. Wa magsulting nga tao si Kristo nga dili Dios, pero mo na ilang konklusyon. Pagkabasa nila pulong Dios Biblia nga natao si Kristo, nagpakatao si Kristo, yung sa dili Dios si Kristo. Kay sa 11:9 ang Dios di man tao. Di tinuod bitaw na ang Dios dili tao, kay gaho man na. Mabitay hinungdan nga nagpakatao. Kay kung dili magpakatao, dili mahimong tao higala. Kanang pulong na tao si Kristo, nga mao ang Dios, buot ipasabot nga diha na si Kristo sa wala pa siya mahimong tao, sa wala pa siya magpakatao. Kay na tao si Kristo nga mao ang Dios. Diha na siya. Tanawa ra gud ang Juan 17:5. Sa atong mabasa, gaingon si Kristo, Amahan, pasidunggi ako, ni anang kadungganan nga gihuptan ko, uban gayud kanimo. Tama na ha? Naay kadungganan na gihuptan siya, uban kanimo, uban samahan, sa wala pa buhata ang kalibutan. Diha na si Kristo manghigala, ang bugtong anak nga Dios, diha na sa wala pa buhata ang kalibutan. Sumala sa tunabasa, ingon siya, pasidunggi ako amahan, ni anang kadungganan nga akong gihuptan, uban gayud kanimo, sa wala pa buhata ang kalibutan. Diha na siya. Sa dihang nahulog ang tao sa sala, siya ang gipadala nga nis kalibutan, ang bugtong anak, nagpakatao didto kang Birhen Maria higala, aron mahimong manluluwas nato. Nagpakatao siya, kay mutungha siya nga dili nagpakatao, himaya sa Dios, mamatay ang makasasala higala. So nagpakatao siya aron sa pagluwas
sa makatawhan gikan sa ilang mga sala. Diha na si Kristo daan, diha na kauban siyang amahan. Mo bitay hinungdan nga ang amahan namulong siya sa Hebreanon 1:8 og bersikulo 10, ang gipamulong sa amahan ngadto sa anak. Gaingon siya, akong basaw na dinhi sa Biblia ato ning tan-awon kung unsay gipamulong sa amahan. Kay diha naman di ay siya kauban siyang amahan sa wa pa buhata ang kalibutan. Unya unsa may gipamulong sa amahan. Ingon ni amahan sa atong mabasa sa Contemporary English Version. But God says about His Son, you are God. Muni gisulti sa Dios nga amahan ngadto sa iyang anak. Ang gisulti, you are God. Nagtahod gani ang amahan ng iyang anak, Dios mga higala. Sulti na sa amahan, o mituo ta ng amahan Dios, o niya, wa di ta mutuo, di ta tinuod nagtuo sa iyang gipamulong, na nag-ingon siya sa iyang anak, ang iyang anak Dios. Kung tinuod pag nagtuo sa amahan, tuhuan na to iyang gisulti ng iyang anak Dios. O niya, gaingon din ang bersikulo 10, matod pa sa amahan. Og midugang siya sa pag-ingon ngadto sa iyang anak. Tanawa ha? Midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak. Ikaw, Ginoo, mao ang nagmugna sa kalibutan og ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Di pa matuod sa amahan ng iyang anak magbubuhat higala sa langit og sa yuta. Ang amahan ng mong anak, Creator, amahan mo na siya, pasidunggi ako ni anang kadungganan gihuptan ko kay Creator ni Isaiah Gala. Sa wa pa buhata ang kalibutan kay siya'y nagbuhat sa langit og sa yuta. O niya sa mga sa Nisos 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Dios gid si Kristo. Gipailas man yung anak mo nagbuhat sa langit ug sa yuta. O niya sa Nisos 1:1 nagsulti Biblia, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. O klaro na yung kaayo. Munang Diyos Biblia, di yun mabasa nga si Kristo dili Dios hinuon. Adunay daghang mabasa sa Biblia nga nagsulti mahitungod sa pagka-Dios ni Kristo. So ang mayo gud na unsay gisulti sa Biblia maoy atong sagupon manghigala. Nga naman ang nakasulat sa Juan 17:17, balaana sila pinaagis kamaturan, ang pulong sa Dios kamaturan. Kamaturan na gipamulong man sa Biblia nga si Kristo Dios higala, so ato nang dawaton kay munay gisulti sa balaan na kasulatan kana kung tinuod tang nahigugma ngadto sa Dios. Okay, ni ay atong basahon na ay amo abot crusade, na ay umaabot na crusade. Okay, salamat no. May informasyon ni Sister Alma Mahait na sila umaabot na crusade. So thank you kayo sa info. Okay, wa naman tayo mga higala sa dili pahingpit tapuson ang atong tulumanon ni ang atong tension. Magampo ta, amahan namon as sumalangit nining gabi na o Dios. Salamat kayo sa imong mga pulong umakasayuran nga among natun-an sa Blang Kasulatan. Tabangi ang matag-usa namo sa pagdawat o sa pagtuo o pagsagop sa gipamulong sa imong mga pulong. Kay kaming tanan naghandom nga magkinabuhi des kamatuuran aron sa pagbalik ni Hesus, sigurado kaming makauban kaniya. Kini among gisalig sa ngalan ni Hesus nga manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope, o kaninyong tanan among mga suki o mga pinalangga nga mga viewers, mga followers, sa ngalan usab ni Pastor Joel Tirana, kini inyong mahigala Brother John Dehito, kinusab si Brother Libby Crabes Mengon. Daghang salamat o mayong gabi.